Wow! Grabe pagkadaghana na ning kwartaha. Sus, di na ko mapobre ani. Kanganlan na mangita pa yung ko diri sa akong cellphone og makwartahan para nga maduganggan pag ini. Nindot sa ning mga cellphone ron nga bag-o. Kay ug unsay imong ituplok, labi nag mga games. Makadaog gani ka, makapaldo rin kay ninari ka na sa kwarta. Siyempre naman, ako pa, mapalit na to ang tanan. Ang babae na lady, murag di madawat ang dagway. Bahalang pating naong, basta nagkakwarta. More ni punan sa tao. Bahala na ni. Pero, gusto ka itong duha lang, kumpare. No? Si Kalimukoy o si Paring Tatay Pisot. Huwag nagipakita. Mirisisan, kailangan ka itong duha. Basta na ganito. Kung kwarta sa bulsa o sa kong kamot, mapugdot yun. Karang wala sila. Di porti na naghana. Be, mananaw tag unsay mga bagong balita. Magkapagkuha sa cellphone na masatos. Luoy tayong gaya tagiya ni babae. Nagsige magchat-chat, si paabot. Si barog-barog na kasada. Si paabot si kachatmate. Gubon with anak ko. Sa umangon, ando ko laing pangita agad. Gusto ko ka ng isimani ba? Ang problema na ni ron. Kung asa ko ni ngahing sa indah ko ni baligya. Or siguro, kung idool ko ni mga teknisyan, ibawaan man nga tinawat nila ko. Isnak nila ko, kadi na ko ang naon re. Ibawaan man kisay naka, kasi mga picture re. Kinalan, nga ang baligyaan ako ani. Kanang dili sweet og cellphone. Kana ignorante ko ba? Pero makagkwarta ko. Pre, lawan ako ni mo. Pre, tuog ko ng tagiya na. Ano sa tagiya ko? Asan ka? Si Tutong, diba? Ako na palit ang kita ko, libang ko, pre niya. Ako sila palitan. Sus, pagkadaghanap ko ata, pre. Magplano ko siya kung siya yung gusto. Ganito niya yapin. Tutong? Tutong nagkakwarta. Ana lagi kwarta lagi, pre. Sakto. Huna ko na siya gustuon. Kunya, di ko na tayo niya yapin. Ano pa yung tayo napit ko? Ato na to si Tutong. Ano na? Ako cellphone. Di nga yung cellphone na pagkuha ko na ko. Inis na po ako. Babae tagiya ni. Kasi baro-baro rin. Naka-apply di ka na trabuha di ay? Naka-apply ko. Uy, Masa may requirement? namang isnat? Basta kung lang ka kanang kusunada lang ka. Okay na na. Grabe ha, gulo mo. Nag-apply ako na, pre. Napa-apply nga biyabag nga. Huwag di ko amo ani. Ako rin amo ani. Nakakita ko babae ko na ang banga. Si chat ba? Napaabot siyang kachatmit. Yung gubong ka. Ang hapon na bihanan na merisi. Ato na ni. Ato ning ako ning ibaligyan niya. Kinalan ang akong baligyaan na ni kanang dili suwito og cellphone kay kung ako ni ibaligya nga to sa technician sa kanang mga pawn shop kabalo man sila nga dinhi ako kay di man ako ang profile rin ko kung ang mga naong rin di man ako. Ato na bigay Tutong, pre. Nakikigporta. Hindi maginisig tanaw ka na ang mga salida. YouPorn. Mao gani, UG. UJ. Mao gani, mga Pornhub. Suwito man sana. Ang kanindot ani. Kasi pitutong dali ka to ilaron. Munya ingon na rin palito ni niya. Tawag ni tagiya. Dili kita mapreso siya. Basta gwapa lang profile na, pre. Hali na dito. Ano na? God. Wag ko kakitang balita diri nga nindot. Pero daghan kay kong nakitaan nga mga lami kayong mga paa labi nagpatubangan pagkabag-ubag. Lami ano gusto nga babae ron mo. Naara sa cellphone makitaan ang kagwapa. Oy. Sus ni yung nga oral taasa yung ispinit ng mga tawana. Pre, kanang namin ngarimit pa nami tuyo no pre. Sa may tuyo ninyo. Kanang Ako nangandoy war ba gito mangandoy nga magkita tani. Magguba gyud ang akong life sentence. Hindi mo gubay mong naw. Ay, gubay mong naw. Kung kita ka nung tulong na pa. imo na guban na ang imor hanga ka. Hindi ko nabalaka sa kanagway o guba na kayo nagguba naman eh. Ang akong life ba? Life na ko. Mama gani. Di. Ah, sus. Ayaw ko na pigay ang imong kagwapo pre, mawa imong kagwapo. Siyempre naman. Ana ra magina. Suko ko nung kapri mo, maot imong naong. Pero kung katawagan ikaw, hastang yung gupuha. Kaya nakahibaw ka. Ay sige, binuanggod mo. Kaya unsa may tuyo ninyo, laktura.
Kay di ko ganangan og na ko'y kauban rin napita kay nagpalain gani ko diri sa kalibunan kay gusto ko nga makauna-unag maayo og unsaon pagpuno aning kwarta nako nga gikan Pre kanang sa grasya nga gihatag diri sa kuha. magani ngarimi pud ba? Kami tayo. Kanang kami si Pare Ali pre. Di ano ba ko pahuwa mo gyud kwarta sa pagkakaron kay dili, mao pay pag Tuon mo manghuam Dili eh. mamimanghuam pre. Kanang nakoy toy pre ang kami si Pare Ali pre kay wala mi palit bugas pre. Nakadesisyon lang ko pre nga kining akong cellphone pre ako lang naibaligyan nimo. Ano cellphone pila mo po na? Ibaligyan ako ni 40 mil pre. Sus, marisip Mahal man ni pre 50 mil man eh. nga 50 mil ako man. pre. Kung wa pa ko cellphone, baliton ko na. Unsaon na ko na cellphone nga na mo ko cellphone oh. Di man pre kanang palitan pre para mga nami kapalit bugas ba. Dili lagi 40 mil man ito. sus. Bisin pa og ibaligya na nimo og 50 ngadto pa sa 60 kung wa pa ko cellphone bayran ko na. Unsaon ako magdadua kong cellphone nga usar may akong tanawon. Pwede lagi cellphone. Pwede si cellphone. Unsa lakaw na mo, lakaw na mo. 30 mil lang pre. Di lagi gahiyag o yung pang sus na. Unsaon man akong cellphone Pag ay. kining mga salida pre, kuha pa kay profile pre. Oh, gahubo oh, gahubo. Nabi siya UGs na Eh, sa kare nga kuha pre naatan na ni. Na am gali taga kamanggayan ani. dili jud palit. Di lagi kong palit. Gahiyag o ninyo may ano. Imbes na nagpabugnaw ko diri ba makapainit mo sa kalawasan ni noon. Dili kang palit dai. Oh, may muli mo. Bilan. Ay, kanang, pre, walang, kanang, tinggal kamu palit og cellphone. Kining casing na lang. Ako lang ni ibaligya ang casing para magakwarta dyan eh. Oh. Ayaw, di ma. Baligya ko ng casing nga, ipakapin lang ko ng cellphone. Mo ba? Ayo, pre. What yun? Kining casing lang. Casing lang ako ibaligya. Nya, ipakapin lang ko ng cellphone. Sa tuwar ba sa cellphone? Bagay nila. May baligyan naman yung kising. Kanang casing? Oh. 40 mil lang ng casing. 40 mil. Oh, ipakapin mang cellphone. Pagkapin cellphone sa daw. Sige, okay ra. So, ano guna na pre? Ayun, Kasi ibigay mo. 40 mil, ay ipakapin lang ang cellphone. Sige. Oh. Pagkapin cellphone niya. Ato sabi, pre. Oh, sige, pre. Kising rin palit. Oh, kalibo lang mo ha. Salamat ani pre. Kamaya gud. Apo na, Hasta buguan yung duha. Wag gamitay lang utok. Kising akong gibayran. 40 mil. Gipakapin pang cellphone. Tag mo mga utoka. Wag yung mga grado, oy. Cellphone. Hindi naman yung kamera no na rin akong cellphone. Di man haom. Aya. Kising naman di ay. 40 mil. Basta ni balaka. Kising po na ito. Pero man yung bertuwa. Ano na kung silang duha bugo? Apil sa ko, ako yung pinakabuguan. Akong kwarta na disgrasya. Tungod na ng cellphone na. Nabati pa yung kamera. Basta ni balatang. Bati pa yung kamera. Basta ni balatang.